Mayong adlaw nga isuon ko diha ni Kristo karon atong paghisgutan ang kabahin sa pagka-Dios ni Kristo diin controversial kini nga tema kung maghisguta sa mga isuon nato nga mga iglesia ni Kristo tungod kay dili man sila motuo nga si Kristo Dios. Kay alang nila si Kristo tao lamang kay wala kunoy mabasa diha sa Biblia nga si Kristo miangkon nga siya usa ka Dios. So atong tanawon ug atong tukion ang pipila lamang ka mga sitas mga isuon nga ato ang gamiton karon agi pagpalawom nining mao nga tema, the divinity of Christ. Magsugod ta sa Juan 10:30 mga isuon. Si Kristo miingon, I and the Father are one. Ako ug ang Amahan usara. Mga isuon kini nga maong statement ni Kristo nga ako ug ang Amahan usara, nakahaling kini og dako kayo nga panaglalis, panagbingkil tali kang Kristo og sa mga Pariseo og mga Saduceo, no? O Pariseo, no? So ang mga Pariseo buot mo mupatay kang Hesus. Namunit sila og mga bato kay ilang batuon unta sa Hesus. Human si Hesus mosulti sa mga pulong nga ako ug ang Amahan usara. Mao na nga gipangutana sila ni Hesus sadyang nakabantay si Hesus nga buot siya nilang patyon. Nangutana siya, ano inyo man akong batuon? Nasuko ba kamo tungod sa akong gibuhat? Ang tubag mga isuon sa mga Pariseo, dili ka namo batuon tungod sa bisan unsa nga mga butang nga imong gihimo. Batuon ka namo tungod kay tao ka lamang apan nagpakadiyos ka. Balik ta mga isuon, tin-aw kaayo ang mao nga argumento nga nahitabo kang Hesus ug sa mga Pariseo. Sa pag-ingon pa lang ni Hesus nga ako ug ang Amahan usara, nasabtan gyud ay sa mga Pariseo. Og knowing nga kini mga Pariseo mga isuon mga batid ni diha sa kasulatan, nakasabot sila nga kung adunay usa ka tawo nga mogamit sa maong pulo nga ako ug Amahan, makasabot sila nga this is blasphemy. Usa kini kadako nga pasipala tungod kay ang ilang nasabtan nga sa pag-ingon ni Kristo nga ako ug ang Amahan usara, giklaro ni Hesus nga si Hesus mismo ni angkon nga siya usa gayud ka Dios. Nga naman, kay kun dili pa ingon ana ang dagan sa ilang nga istorya, mamahimo man nga i-explain ni Hesus kung unsa silang pagkaunsaa. Apan tin-aw nga miingon ang mga Pariseo, tao ka lamang apan nagpakadiyos ka. So tin-aw mga isuon nga kana lang nga sitas, no, diya sa Juan 10:30 ngadto sa 33 nga si Kristo miangkon gayud nga siya Dios, do indirectly ang iyang pag-ingon. Sama usab sa pag-ingon niya sa Juan 8:58 nga before Abraham I am. Giangkon gihapon ni Hesus nga siya Dios I am, no? Gigamit kini sa Exodo 3:14 nga YHWH I am who am, nga nagpasabot nga referado sa Dios. So tin-aw mga isuon nga si Jesus mismo na ang maong namulong. Again, akong balikon, ako ug ang Amahan usara. Sa unsa nga pagkausa? Usa sa pagka-Dios mga isuon. So mo na nga suko kayo mga Pariseo, kay ang mga Pariseo dili man sila motuo nga si Kristo Dios. O mao na nahitabo sa itong mga isuon ron nga dili motuo nga si Kristo Dios. Hopefully, nakahatag ni og sutay nga katinawan. God bless mga isuon.